Mga kapuso, mga holiday hits, amo pasadya sa inyong gabi karong Pasko. Pinanguluhan sa The Clash ang maong annual Grand Kapuso Christmas Get Together. Silang Clash Masters Julian San Jose ug Raver Cruz, Journey host Ken Chan ug Rita Daniela ug ang formidable power trio nga silang Lani Misalucha, Christian Bautista ug Ay de las Amas. Amo welcome sa Grand Champion nining tuiga nga si Marian Osadao sa roster of World Class winners sa GMA Network. Present Sam sa concert party ang unang champion nga silang Jeremiah Tiangco o Jessica Villarubin uban ang The Clash graduates. Maapil sab ang lead star sa maong bag-ong drama nga nagdala og inspirasyon gani mga kapuso at tangi ang Paskong Pangarap, the 2021 GMA Christmas Special nga puno sa sorpresa gikan sa iyong mga kapuso stars. Ugma Disyembre 25 alas 7:15 sa gabi human sa Pipito Manaluto ang unang kwento sa GMA 7.